Sa wali day takid day mau. Amo manong kakwa. Iti sarsaraga nga lalaki nga mang tagtibiyag. Magtagtanyang itiragsak. Day jay nakaturog. Nakaturog mo. Gangganik pa dinong awa na yun. Anya ti maday tayaw nga nagan mo mano. Kalanglangham day jay boyfriend ko ngayon batik. Nga magpaiso day tao yan ang amang lulukaw. Seryoso ah. Hendar tayo di makin bagit St. Monique Funeral Services ni. Alaan na ka nga make-up artist. Ako na mo. Kung sino gilalaki nga mapuswak madam. Isunto ti make-upak ko na. Bakit? Anya tinagan mo manaw? Pedro. Ah? Pedro. Pedro. Tikas sa nagignagan nagkakaw na katatao. Dahil apong ko tinagan na Supremo. Apelyido na Potensyano. Palayaw na Support. Aji kumpare na nga kanay nga kinininuman na tinagan na Kondradaw. Apelyido na Domingaw. Palayaw na Kondom. Sika ngay manong Pedro. Manutawan mo. 40. Apo nasapa ka nga nalungsaw to. Nuyari ka kumati, may isa nga prutas, may isa ka nga salamagay. Haang kami nga nagmarmara sa baka, langakang kan. Ngam na sam 8. Manong Pedro, pagragragsakan tayo lang mabaling nga kansyonan ka. Mabaling. Hindi tagarod ni tinga. Tano kaya no kansyonan ka, Kantaan ka pa ilaan tapos adagarod ti kantak nga dahito ikaw nga dahito ti kanay ko kang kantaan kinila kay ko. Talagip pumanit. Apay na kayo busi-busi, di yung mo ilutaw. Ay, awang mantika. Kantaan ka lang manong kita garot ni Tinga. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Sunata ti away man, mga kumari ko. Kaya't kung ay pakamo kada kayo. Nga adan iti ng sukat. O no adan tinakita nga kasukat. Dahil di asawa. Ni Pedro. Di ala? Apay ta pinakerot ang mga dagosan. Pinakerot na mga dagosan, maray. Ne, katakeng. Kay gigom na pa ilang, nakatakiya ka. Madin sama. Kasla ko da ito, nabertawd. Baka da ito, lalaki nga lablabos pa ilang, kagpukpuksita. Manong Pedro. Amam ka din nga dahi nga kansyon ko't kanay kung kang kantaan kinila kay ko idi agdindin na kami pa ilang rinabiing kay kaya nagkankantaan kanya na. Dahi nga kanta mo nung Pedro, ti aramida la kanya iganak dahi taulaw. Nagpapababa. Kaya mo Pedro. Mabalay na. Kaso iti kaya't kao, palaban na. Talaga nga. Ang programang ito ay nagraraman ng rated SPG. Maring mamisiselang tema, lingwahe, karasan, sexual, horror, o droga, na diyan ko sa mga nanonood, nababakat, nakismusa. Ay. Okay, sige. Simple lang dito aramidag manong pitruan. Iganak dito ulong, ngakpapababa, ingana di baba. Ang kamadanagan manong Pedro kasi pengar mabuya man di baka mo day tawya. Nakaturugan. Nakasagana ang ngamang sukat kanyanan. Nagswerti ka. Si kati makauna kanyang tatang rabe. Kataktak cake. Nagdalos ti ubod ko tatang. Awan sabi na, naikat pati di marunggay. Sige nga raw. Daytoy. Dahil pa nagpasyar mo kanya sa katibisita.
Nagpasyar ka, dapat agtuktok ka pa, agtuktok ka pa yung araw. Apo pa. Agtuktok ka. Sige, umay kanta ni tapos agit tutuktok ka. Sige, agtuktok ka manong. Apo ko na. Awan na ibus yellow. Ay. Anya na iya. Rumah ka ma. Kasi jiri daw may, kas the gate. Katidog na. Ay, ada ka mo manong Pedro. Anya rami dun dito. Pasyan. Apo, pasyaran na ka no? Pasyaran na ka no? Sige nga raw. Music! Napanak nagpasyar, iti bakla. Napanak nagpasyar, iti bakla. Napan ka nagpasyar ko na. O Pedro, dumanon ka Pedro. Dumanon ka sa agtugaw ka. Gaputa si katibisitak manong Pedro. Pagtugawang ka. Agtugaw ka Pedro. Sige. Atan. Inig ka mag-ulaw ay mababae na. Inig ka mag-ulaw ay mababae na. Inig ka mag-ulaw na ibabang ng wala. Inig ka mag-ulaw ay mababae na. Anya kaya mo ay sarunutang ay ganan manong Pedro. Bahala ka. Apo talaga nga palaban. Ay, sige nga raw. Inig ka magtiir ay ada durag na. Abay nga. Inig ka magtiir ay ada durag na. Maday. Inig ka magtiir na. Ibaba mo nilagwada. Inig ka magtiir ay mababae na. Inig ka mag-agaw ay nagtangkan aduggaw ay. Inig ka mag-agaw ay nagtangkan aduggaw. Inig ka mag-agong ko na ibabampay ng wada. Inig ka mag-agaw ay nagtangkan aduggaw. Dadaya agungan. Apo ka sa madandaragan, nag-angas na gumunag. Gorek ako na nanay. Data-agungan ko na ka. Ko na namutan. Silang, damdamanggal. May maya no na yung una dagiti, papababa. Sige nga raw. Inig ka magtakyag, ay kasla kumidag. Inig ka magtakyag, ay kasla kumidag. Inig ka magtakyag ko na manungadangan langit wala. Inig ka magtakyag, ay kasla kumidag. Inig ka nakmungay, ay kaslamot munay. Inig ka makmungay, ay kaslamot munay. Inig ka makmungay ko na may sangada, kanlangan wada. Inig ka makmungay, ay kaslamot munay. Ulaw, mati agur-ure ka. Hamping nalpas, datapay lamungay. Kasi dagan, kaya mo ka di mo nung Pedro, nga may apros ko, nakitida kulap ka. Di tayan tinarayod, nga latag maaw. Ay! Ay, bungaw ko na dapat. Sige nga raw. Adapay. Inig ka magbuksit, ay kasla pumuksit. Inig ka magbuksit, ay kasla pumuksit. Inig ka magbuksit, kunana, isuday talinagwanan. Inig ka magbuksit, ay kasla pumuksit. Inig ka magpuso,
ka magpusong. Inig ka magpusong. Inig ka magpusong. Ay, agal lo-alaw. Nay, alo-alonan. Inig ka magpusong. Ay, agal lo-alaw. Inig ka magpusong ko na nanada. Nunod kinagwada. Inig ka magpusong. Ay, agal lo-alaw. Madipay aga day jayan day tanay. Atay pusungan nay alang nga. Adaktoy ta exciting part nan pare. Alang ang mga turi ko pare. Ang kamadanangan pare tano sak iti nakatuluyam. Sak iti masawam. Aga mga problema ti bangkagan. Ada ti araduomon adapay nuang maun. Sige mangaraw day tuyay. Tinogawang tingna. Atan Allah. Kasi mo tayo imam, anita may mayat. Idikipag mo kapag mo kasta. Tinogawang tingna. Tinogawang tingna. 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 Nga, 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 nga. Agore ka Jiram. Apaw. Woo! Nabitakan natin gilid tegaw. Manang banjay. Iti utot agbukaw. Haan ta angin dayjay. Saktoy ko nakaw. Pinatabulnak. O sige pay. Kahit ko dayjay. Tinogawak tinga, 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 natangkay, atid daw, natadaw. Ay, atamag kutsilyonan. Sige nga raw, may sapay. Tinogawak tinga, nagururay ka man manong pidraw. Anya day to, bulitasan ka man. Bulitasan mo. Dadakal. Maguray ka. Di ba ti bulitas ko no? Pusilam, natangkal. Lalo nang, ay, tukak-tukak. Tukak-tukak ma. Inig ka na, medyo natangkal. Intal mo ka, imunag ma. Tukak-tukak man ang pidraw. Walang bulitas. May sapay. Kahit ko na yan. Tinogawag tinga, isoday tangguada. Tinogawag tinga, at dapay pagiling na. Tinogawag tinga ko na, isagad mo ginagwada. Tinogawag tinga, tinga, pasanguta, may mayat. Tinogawak tinga, tinga, nga, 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 nga. Agin inispada tamutan. Aking kinasya kami imutan, nay. Thank you, Manong Pidraw. Palagpakan tayo man ni Manong Pidraw. Terus sa marunong eleksyon, mga bakan. Tumarekan ito ang kagawad, Manong, ni Urela na uwawan sa Anya di request mo Manong Pidraw. Mabuyam day tanga video kanya jay Facebook page ko kay inang gwada. Anya nga kanta? Sigay. Sigay. Ang ko kabisado. Ay atay request nga sigay. Nagtakal mo tay. Di pala impatarpulain. Ay, won, sige. Anya karoon nga ti kaya mo. So, katantay. Naipatugtong mo tayan. Won, sa balyam latan manaw. Ay, kahit tutod na. Magkapisado. Wala mo ka ng lyrics na. Among ka
nga rin nga sige manok ko karwarwar na dito nga kanta. Di kalman lang. Ada di iya mo nga sigay nga iso ata tay sigay iso rin dyan di ba? Timakay jay balasang asiksay. Timakay jay balasang asiksay. Timakay jay balasang asiksay. Nagdisaw jay nilaw jay takay jay balasang asiksay. Nagdisaw jay nilaw jay takay jay balasang asiksay. Nagdisaw jay nilaw jay takay jay balasang asiksay. Tinoktok jay manok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Tinoktok jay manok jay ngilaw jay takay nga nagdisaw jay balasang asiksay. Tinoktok jay manok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Kinagat jay asaw jay manok nga nagtuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Kinagat jay asaw jay manok nga nagtuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Kinagat jay asaw jay manok nga nagtuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Tinangyari man ng pidraw. Ada simbang pag nga tanaw to. Pinakpak jay tanaw jay asaw nga nang kagat jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Pinakpak jay tanaw jay asaw nga nang kagat jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay balasang asiksay. Pinakpak jay tanaw jay asaw nga nang kagat jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Tatahampay nga narsardan dita. At asimbang po nga bakit? One. Inungtan jay bakit jay danon nga nang pokpok jay asaw gimagan jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay jay balasang asiksay. Inungtan jay bakit jay danon nga nang pokpok jay asaw nga gimagan jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay di balasang asiksay. Inungtan jay bakit jay danon nga nang pokpok jay asaw nga gimagan jay manok nga nang tuktok jay ngilaw nga nagdisaw jay takay di balasang asiksay. Nagaduba na karamanan na day takatakit di balasang asiksay. Hampay nga nalpa si jay. At daman si Mangbang Apulays. Tiniliw jay pulis jay bakit nga nagugan jay atin duglaw na yan. Ustaw ha panuga ko awan sa bali akong tanong ng pidraw Sa pala kanta. why amo kaya dahil kanta nga ko ha dahil amo kursang nada niya kanta awan sa baling kakayat mo Ilocano kasjay. Nakanta mi aming Ilocano dapat niya may sa. Dayjay ko. Si Mikil nga ukol. Thank you manong Pedraw.